Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ibayon ko ikaw. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Laki pangimungan nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Franny, ginaingon. Ang tinuod ko man nagkikala, bisag kung sa'y may tabo. Maglaban na'y gina o magtinabangay. Muna yung natabo sa kong kilabuya nga di na ako mahikalimtan. Baby, saan may mo nakita ng Raul? Nga na nangutan naman ka, Franny. Wa mo kayo nakita sa itsura niya nga may gugma kanyag maayo, oy. Dili man ko ka babae, Franny. Maong dili ka makaibaw sa pagbati sa usa ka babae. Oy, bibi, ay gid pagsultian na. Ang bayot, mas makamaupang mupili og lalaki kay ninyong mga babae, no? Franny, kaming mga babae, kung maunay may gugma, tinuuray jud nga. Ngano, ang gugma diya sa bayot, dili tinuoray? Dili! Ha? Wala, no? Kay involved man ini ang kwarta, ang dato. Ay, naigo ko da. Wa ko makalihay. Oh, naagtang jud ko ato da. Maninood man ka, bibi, oy. Maling pagkuminaw sa Lex Francisca. Ay, iska na lang, Papa Lloyd. Uy, kapoy. Kung saan naman sa nag-chismis nga ako nasagap, ha? Asa man chismis sa baon? Nanood man ko nung motel sa Raul. Paspasas chismis, ah? Buntag naman di ay. Sabat ng manok na mituktugaog. Si Raul, o pa siya makamata. Di kapoy siya kagabi pag-abot niya. Og nadiritso na lagi daon niya natuog dayon. Kaluoy sa kumbana, eh. Naning kamot siya pag-ayo alang namo. Pagkawan ako siya, aron nga makaliko na. Raul, mata na, uy, kaligo na. Raul. Oh, ngano, baby? Mata na kay buntag na. Matrabaho man ka. Raul? Nabali mo lagi ni mong brief. Ha? Sige ha, nabali o, tanawa. Naunsa man taon ka? Napalitod. Tubos ako pag tinadali gabi nga. Ano man na? Raul. Unsa naman sad, baby? Unsa man na buha si Muliog? Si Puwa ba? Hangad, ragod, be? Sus! Ni mo, baby. Napakaranig lamok ito. Grabe asang lamuka nakapaak, no? Dako man. Sus, kapuya ni mo, baby, eh. Akong dagway rami imong tan-og mayo gibantayan. Tugyo, eh. Nga naman ka, uy, Raul. Anong marag bukang guilty man ka? Klaruhi ko ini, be. Klaruhi ko ining tanan. Kasi may kong klaruhin, baby. Lok, kalain. Masukom din o pangutan noon. Kay nasa ko, guilty. Murit siya kinini magito na sa liog ni Raul, uy, Franny. Pastilan ba yan ni bibi, oy? Kung kinsa tong ingtungdan, no? Maoy mauwahi sa chismis. Ha? Yeah. O say mo ipasabot, Franny. Ala, oy, nagmata juga day kagbuntag, oy, bibi, oy. Hoy, BFF. Ha? BFF Ano kita. lagi? Paminaw.
Og ako basta madihado na gani ang akong friend, labi na gyud kay BFF, labanan gyud ta kano, hangtod asa ko to ba akong paglaban ini. Kaya nga naman lagi na friend ni. O sabay wa na ko mahibaw Ala, uy, nabutad jud kay. Naa kayo, oy, bibi. Bahin sa unsa man. Bahay sa mong bana nga si Raul, og sa atong silingan nga, iskabetche. Katawa lang. Hala, no. Magkatawa man ko ni mo, friend ni. Uy, o sabay iskabitchi ba? Tadawas ko was, Francisca. Nagsultiana islas friend ni o si baby. Awa na, bawa na ni. Isulti nas bayot ang latest chismis sa atong dapit. Nga no day, Papa Lloyd. Nahadlok day ko, ngawa man. Hala no. Nagkabaga na lagi na imong nawong iska. Katawa diha, oy, ay katawa diha. Basin kung may makaibaw ka, no, ining chismis, muhilak tsug ka. Kaya nga naman day, ha, friend ni. Sultihin na lang, good ko. Ay, kalang imong bana nga si Raul, dagang mga chismos ug chismosa ni nga atong dapit, nga nakakita nila nga nanood sa motel. Oh, silent mood man ka. Unsa na, ha? Wa ka makatingog bibisa. Muna akong giingon nimo. Nga kung naibaw na ka sa chismos, muhilak jug ka. Oh, hilak na, hilak. Ipagawas ng kasakit sa imong doghan, bibi. Sakit kinang luiban kas bana, ilabi na ang iskabitsi niya. Ato, rang silingan. Oh. Latukan ko. Natikal ko. Ay, nga nilingi sa imong paglingit. Ito gikang napita dool ana, diha, nga dunay, nga kalit lang nitago. Muragi ko, usbao, nga kalit lang nawa. Siya? Si Iska ang kabit sa kumbana, Frenny? Siya gyud. Og panid-i ng imong bana, ilamin ang mulakaw na siya. Ato na ko, baby. Asa man ka, Raul? Asa pa, may mo trabaho. Okay, sige. Pag-amping mo, ha? Oh, naun sa ka diha, baby? Nganong mo man? Basta, pag-amping mo. Naun sa man si baby? Nagbinag-uman? Magdali ko. Nagkatang naroon ako si Ika. Di ko mo trabaho. Lain akong trabaho ang karoon. Ganinara ka? Taod-taod na. Usa pa yung giduwa yan, di, Ika. Angkas na. Kadiyot, God. Oops. Let's go, Raul. Hello, baby. Hello, Frenny. Kumpirmado. Confirm! Nanood na silang motil. Pagdali ni Haron, ikaw kayo makasakom sa imong bana o sayang eskabechi! Go, the girl! Go, go, go! Frenny. Ay, sige, go, Ria. Sige na! Salamat sa imong pagtabang. Bye! Sige, bye, bye, bye! Ay, doa ka mga bitin, doa na, nanood na. Pabutan ako din is baby sa gawas ng motel. Francisca. Ay, kita ka ng motor, baby. Kaya lagagkin sa lagyan ng motor nga nagparking din is motel, ha? Kang Raul na, di ba? Frenny. Uy, baby. Ay, paghilak di, uy, kinang isog ka nga magkikatubang sa iskabitsi sa imong bana. Ay, pa, mag-video ko. Aron doon na tayo ebidensya. Ayaw na lang ng video-video pa, Frenny. Ay, kinanglan ni, baby. Ay, kinanglan ni. Ebidensya ni. Dali, manood ta diya. Naasila ng kwarto, ha? Ay, kabala ka. Yatagan na akong kwarta ang roomboy aron ihatag niyang yawi sa mga kwarto. Nakahimo ka ni anak, Frenny. Of course. O say gamit sa akong kwarta kundi gamiton sa ingon ini nga sitwasyon, ha? Kani, mo na kwarto, ha? Niya natatubangan sa kwarto. O sige, ready na ka, ha? Kaya ako na ni-insert ang yawi. Niya, 1, 2, 3, Oy! What a bali-bali! Nagbali-bali silang duha! Oy! Ala! Oy!
Hello guys! Hi guys! Di kami karusaw sa kamotel di nasakpan na mo ang bata sa akong friendship ka ba sa iskabeche? Ayaw lingkuri ang nawa ng babae. Ayaw lingkuri sa imong lubot. Ha? Klaro kayo. Ayaw lingkuri. Karman ba klaro to sa video, ha? Ebidensya, ha? Ebidensya. Naluoy ko sa akong BFF ngayon yung giilad. Ha? Giilad lang ninyo. Ha? Video mga ganyan! Siya nag-video. Ayaw lingkuri ang nawa na sa imong lubot. Raol, para makita ng naong sa babae. Sige, ha? Tinuod ko nagtanaw ninyo duha. No, Jod, na. Nagbalibali pa mo. 69. Ikiha ko ikaw, Raul. Kana. Tinuman kinig imong iskabitse. Dili ko iskabetche! Uy, bugoon ka, girl? Ha? Bugoon ka? Di gawas pang naong slupot ay. Uy, si Iska nga kabit sa bana ni Friendship Baby. Monay, iskabetche. Iskabetche ka. Napriso gid si Raul og ang iyang iska, oy. Ang iska, betche ni Raul. Pagkatama kasama ang kaagin ni Frine, dindinding tulumanon. What's the style? Nasakpan kauban sa iskabitse style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Cecil ng Jesus Cabrera. Dalit sa RMN Drama.